Wow! Mo ni akong ganahan sa imo, Ate J. Kaya bisan pag walay tao nga nagtanaw sa imuha mo trabaho ra gihapon ka. Layo ra kay sa Ate Iba sa imuha oy. Ano naman, sir? Si Ate Iba dili man na mo trabaho, walay nagtanaw sa iya ha. Mao na ako, proud kay ko nga nahimo ta kang right hand diri sa balay. Butan jugay ka tino? Butan man gyud ko, sir. Naman sa imong bloodline. Daro, may 500 pang snacks nimo. Wow! Ano na? Ano? Siyempre basta magbinutan, tagaan. Okay? Okay, sir. Sige, padayon ang dati. Lakaw ako. Sige, sir. Taan na, Salamat. Judoy. Kuya, eh. Oh, Sir? diba? Naglingkod-lingkod naman lang ikadira ah. Si Ate JJ dito, nanilihig. So, si sir na, karon pag gani ko ng relax sir, ikan ko na mubo ng mabulak. Masa nabisbis ka? Oo. Mayo, mayo. Sige, sige. Yung lakaw ako. Eh, sir, Saan mo, pod? na ako'y sumbong ni mo ba? Na, anak po ka. Nagsumbong-sumbong na po ka. Pasip-sip na po ka. Si Gigi, sir ba? Sinali ka Ate JJ dito. Nagtrabaho ang tao na kay sumbong-sumbong na pod. Sip-sip ang puna siya. Sumbong-sumbong na po, oh. Lihok naman na siya og padulong na ka. Tigid mo si Iba ba? Ayaw lagi, te. Kaya imuhan ang binuhatan. Imuhan ang binuhatan sa una pa. Ano, ibali man mo sa tao na naningkamot ang tao, nagtrabaho. Ang ganahan ako natin, Gigi, no? Kaya bisag walay nagtanaw. Mo trabaho, ikaw, dili. Na, ako mangganing naglutong maruya. Yang giangkon, miss ako nagkuhan ato. Unsa? Tan-awara? Itong maruya ba? O nga naman. Yang giangkon nga siya daw nagbuhat ato. Ang burgay yun, oh. Ikaw nagluto niya yung giangkon. Oo. Bakakon. Kabalo kasi nagluto ato. Siya may naghatod sa kuha. Sip-sip. Tuma, sir, sa una. Ako may nagluto, ana, sir. Ikaw lagi nagaluto. Amot lang karon, may pasip-sip lang baka. Tika Iba ba? Yun, ang ganing sip-sip na yung ana, sir. O, nagtrabaho di utaron. O nga naman, magsumbong-sumbong mga kasakuha. Ako mismo nakakita mo kung sa'y trabaho niyo sa balay. Tingo na po na kong sulti, sir. Dili nindot mo sa'y pandaot eh. Di naman ko mamutbot. Nga mulihok naman na siya og naa ka pag wala. Di ba sa din ako makit-an ate? Nga sa TGG mong ginasugo. Ginarubo ni mong trabaho. Ano nga, Kaya sir? ka mo, lingkod-lingkod lang ka. Dauton mo ni mo yung kauban sa balayo. Pag yun na natin, hindi na mayo na yung anak. Sir, paniid ra good, sir. Dili gaya pong katuhuan ni sir. Dugay na ko si Paniid eh. Mo galing naabot sa yung nanay no. Nga siya ang naraytahan. Kuwang pa, sir. Kuwang pa imong pa. Ay nati, tama nati. Ay na sa istorya. Tagam. Mao na, sir. Nabasi lang kasi mo nakitaan. Dili sa unsay nahitabo. Unfair pag kaayo ka, oy. Siya naka-unpira na. Treat pag may og pantay, sir. Dili kay naalang kay ipalabi. Wa kay klarong pagkaamo. Dili maningan akong pagkailan nimo. Te, Unsaon man na imong duha ka dunggan ug isa ra imong paminawan. Niya, Ed. Wa nagsilbi pagtug-an-tug-an ni mo kang sir. Sip-sip lang kada. May balan gihapon kung say tinuod. In your dreams.